Blessed Friday morning. Karong adlaw atong pamalandungan ang istorya ni Cain ug Abel nga atong mabasa sa Genesis 4 verse 1 to 16. Pagkabalo ni Cain nga gidawat sa Ginoo ang halad ni Abel apan dili ang iyaha, nasuya siya ug nasuko. Tungod sa iyang kasuya, gikabsa ni Cain og kinabuhi ang iyang igsuon nga si Abel, samtang sila tua sa uma. Unya gipangutana siya sa Ginoo, asa man ang imong igsuon nga si Abel? Ug mitubag si Cain, ako ba ang magbalantay sa akong igsuon? Apan miingon ang Ginoo, ang dugo sa imong igsuon nagasinggit gikan sa yuta ngadto kanako. Tungod sa iyang gibuhat, gisilutan siya sa Ginoo. Miingon ang Ginoo, ang yuta dili na magahatag og ani kanimo. Ikaw magabalhin-balhin ug walay kapahulayan. Nasuko og nahadlok si Cain, kay basin kabson ang iyang kinabuhi sa uban. Apan bisan pa sa iyang mga sala, giprotektahan gihapon siya sa Ginoo. Miingon ang Ginoo, kung kinsa man ang mukuha sa kinabuhi ni Cain, pagasilutan siya makapito. Ug gibutangan siya og timaan aron walay makadaot kaniya. Ug human niini, mibiya si Cain sa presensya sa Ginoo ug mipuyo sa yuta sa Nod sa silangan sa Eden. Kini nga bersikulo gikan sa istorya ni Cain ug Abel atong makita nga grabe ang kadaot nga madala sa kasuya ug kalagot. Ang kasuya ni Cain wala niya mapugan, mao nga nahimong sala ug pagkuha sa kinabuhi sa iyang igsuon. Apan atong makita usab ang pagkamatarong ug kaluoy sa Ginoo. Gisilutan si Cain apan wala siya gibiyaan. Giprotektahan gihapon siya sa Ginoo. Usa kini katimaan nga bisan pa sa atong mga kamalian, ang Ginoo mapinasayloon ug puno sa grasya. Kung kita makasasala, dili kita angay magpalayo sa Ginoo, kung dili mo duol ug mangayo og pasaylo, kay andam siya nga magpasaylo ug mobalik kanatong tanan. Ug mao kini ang pulong sa Ginoo.